Nanguna sa mga gituking issue sa ASEAN Summit niadtong Domingo ang tensyon sa West Philippine Sea. Kasagarang miyembro sa Association of Southeast Asian Nations (ASEAN ang misalikway sa pagpangangkon sa China nga ilaha ang ubang bahin sa kadagatan sa West Philippine Sea. Apan sa gipagawas nga statement sa mga Southeast Asian leaders gahapon, nanawagan kini sa mga nasod nga nalambigit sa territorial dispute nga magpugong. Ang statement wala sab naghisgot sa China. Si Chinese Foreign Ministry spokeswoman Hua Chunying niingon nga dili angayang i-appeal sa ASEAN ang issue sa West Philippine Sea. Gani ang Beijing supak sa pagsuway sa usa o duha ka mga nasod nga gamiton ang South Sea issue aron dauton ang panaghigalaay og kooperasyon tali sa China ug sa ASEAN. Ang Vietnam ug Pilipinas daan ang nangayo og mas ligong aksyon aron kumprontahon ang kalihukan sa China. Ang mga nasod nga lakip sa ASEAN mao ang Brunei, Cambodia, Indonesia, Laos, Malaysia, Myanmar, Pilipinas, Singapore, Thailand ug Vietnam.